mga katugsok, na sugod mi manami gampo nya. Nag-abot na rin ng mga kauban no. Yan ay prinsesa Kuyog ang asawa ni Alimukoy, no. Una siya niya. So ko matamparos makasilma. Asawa na niya. Natatepisot ni. Ano makatatepisot niya napikot ng mata ni Musa? Daos pang li. Kinawag ni amurog ni ko na ni. Nadaot ko gikulat ako sa kong papa. Og kulata di ka? Gikulat ako kay gitagaan ko niya kwarta gahapon kay bayad sa kuryente. Oh. Pero nakabagat kong tindahan nga doon ay rapol-rapol para kuno sa brand new car. Ang para bayad sa kuryente, ako lang ipalit og ticket. Kay lagi nangandoy ko og brand new nga sakyanan. Pag uli na ko gikulata ko kay ngano nga na ko gibayad sa kuryente. Pero pagkaugma, pag-abli na mo sa pultahan, doon ay brand new nga sakyanan sa among tugkaran. Lipay kay akong papa, kay nadayon yun ang brand new car. Nalipay siya ko. Pwede na mong lipayan, ito among luha sa kalipay. Himan-himan, taga si Biko dito kay Putlan. Kulatan sa gugusap. Ikot mata ni mo, ikot mata. Maudi na. Maudi na ng imong mata usa na lang. Maudi ay tayo nga hantog karon pisot lang hapon ka. Kung batas, matuliw niya tayo kakaroon lockdown tayo. Di pwede mo tambay og balay kay mahuni-mahot ng chik-chik. Okay, mao ni mga katugsok no. Mao ni siya ay estimental. Oh, gitawag ni siya estimental groups. Oh, malala dire oh. Naami sa mansion ron sa amo ang cameraman. Oh. Ano ba tayo? Nauna siya. Nauna yung mansion sa amo ang cameraman. Naay usa ka puno ang mangga. Oh. Tanawa. Nabi tayo karon guys sa lugar sa among cameraman. Nabi karon bisita mi karon. Katong balay, katong akong i-vlog pod, balay tog yang balay yo tinuod. Kuan man ay kambyo-kambyo man mi. Dire. Okay mga katugsok no, mao na Baylo siya. rag balay pero di sugot baylo ag utang ha kay grabe paita ng baylog utang dako gigag utang. Wala May pa magbaylog dagway. Murag mosugot pa ko. Kana, pwede ra na. Okay mga katugsok ko, thank you kayo. Ay mo kalimot no sa amo ang channel sa Tagsa, ang Jinglits TV o kang Alimukoy Tres Buhakak o Tutong Tugsok. Labi na gyud sa among men Janwa Mix TV. Tres Buhakak kaming tulo na ang mga puros mga may tao. Okay. Thank you, God bless. Amping mo sa Tagsa. Atangin ninyo ang among pagabuhaton karong adlaw Domingo Sunday morning. Sa shooting meron sa Sunday morning. Lopeg sa kang ingon ni ale nga ay wala to tagit. Lopeg kaya ay wala to tagit. Okay kayo. Okay. Sige. Sugot. Sugod dami. Pilari. Okay mga katugsok ko, human namin sa mong kapil na tulo niya. Nang paritulit sa padunggusa. Nya karon mo ni sumpay na mo dito sa ako ang gisulti gini katong mansion sa amo ang cameraman. Mo ni payag niya. Kaya sugod na sila. Putlon sa ko niya. Mao pagipaghuman ni Alimukoy mga katugsok ko. Tigaan siya bako siyang my love. Sweet nila. Bungot sa ukok. Ano siya may bastada. Hindi kay upload nang dimulo. Upload ko ha. Wala pa man sila mag-shooting. Wala. Kita naman na. Okay mga katugsok, kumandami sa amo ang shooting karon sa Usano nya mao ni amo sitwasyon. Ayaw sa kanang ang ato din iba nga kana ang ato manggod nga pagwapo sa taon na kamong tirang kamera na pagsibo siya man ni din kalaki. Mao ni siya akong mga kauban ron sa tatay episode og si Alimukoy nya ang amo ang reyna sa Diyos sa Makiling. Right. O si Pamela, nagpilaom na yung babae niya. Mao ni pikot laging mata tatay episode kasi kato man gikulata siya nga man.
Oh, Ito sa tingon pre. dire. Ito sa Mao ni siya. Bata. Bata, mabunog yung naong ba? Daghan kayo siyang mga fans dire kato sa Adi kay ang ato Ano, mangod dire, guys dire. ka. Ang amo diri. Mao ni siya mga katuksok no. Kamera na dira. Oh. Ang amo mangod guys kana ang malingaw mo unya nagkatapok mi diri karon ana ay mga gwapito, nagkanayan ng gwapita. Oh. Bunog yung naong, nag-abot yung doon. Doon naman yung mga story. Oh, yun ano yung mga istorya na mo sa Pero mana ito, sa tinga. Ito sa tinga, sana na lang ba? Okay, thank you kayo mga katuksok ha. Oh, God bless kanyo tanan. Natangin ninyo sa kon channel Tutong Tugsok TV. Ayaw kalimot. Sa amin, Janwa Mix TV, Tres Bokak. Thank you. God bless kanyo.